Hello guys! Welcome back sa maang channel. Ay and Mariano family. Karon dayong adlaw guys. Mag-utan Miss Ate Ruby og gulay. Tunuan na mo mustasa, ubasa ug kamunggay. Diyan na pito taong duha ka buok ra ring taong kay may bunga. Magkuha ko sa mustasa guys, tanawan ninyo. Ang puong kaso guys ang mustasa ni nanay. Ang kuhaan ko og duha is nanay. Duha ra kay alautan unja. Tanawan ninyo guys. Di ara guys, murig tanong na yung mustasa muna. Kare kada may duha ka hampuong nagtupad, kare ahang pasusulabihod kuha. Susulabi ba kay mahado na raman itambos pa panaguog sa kuto-kuto. Akulihan ran sa kaglain. Ngayon nga laos na mo kay init na. Alas 9 na. Duha ra ba? Duha ra kay anad lagi po, di ra batong tuwad. Laki maghawan sa ko guys. Unja guys, sunod lang kuhaan kamunggay ito Kurabiitan na naharog lima aksi. Lamit ni kamunggay sunuban. Ka-brightness mga bugo. Bitaw. Tabi ni bitaw kamunggay guys kay sustansya ba. Labi nagbadeos inyong kalibangan, harang lamiag gajig sustansya. Uhanotoy gyud. Tara guys, hampuong kadug kamunggay na rang deke agpal ba. Deke hawana na nina. Kete na kuto-kuto. Guys, dapat kus ubos das gardena ni Tere kay nang kog ganas isagol og okra. Madu na raman So dagat paniud to lang niya. Subakag buwar sinog ba. Arang nami agad jud. Isti ba nahog na sa guys. Maghawan ako sa mga gulay guys. Diyan nagikon at pirubida. Ubasa og ubi isagol po na. Sinaban. Baas manukoy. Tira sa pus kamunggay kay. Grabe palos kamunggay kalatos. Ni loto na ganggi dumag puti ang dito. Hala, Masahilin. bilolits na. Huwag kayo ma. Tikod-kod ko no, daw ang rekod-kuran. Ani na ninay. Masahilin. Magbinignet si Ate Ruby kay namin sinugsaging napiubing bayulit. Napipilit. O karlan. Sago na may kuwang. Pilit-pilit nga. Ang mga kasang kilo. Pilit-pilit. Ayun. Dua kali deh. Untul man. Good na po. Ito kanila kura. Yung hiluan sa kay. Nagmalaraban Kura naman na. Pero yung sumat ba yung manghilin? Nangita.
Muna. Agoy, hapit. Malamihan ko kuran, oy. Dara guys, nag-prepare na si Ate Ruby sa binignito ninja. Snack na mo. Awon dya, snack na mo. Dya Ate Ruby. Kabuutan ka jo. Butan og matungog. Lami ka jo mo luto guys. Grabe ko. Hurot ko kamong sudan gani ha. Kamu sa tudana. Dapoy ubi guys dia. Dapoy gitak-an dia nag-utan pa ni kuan. Isinuban nga. Isinuban nga Basa og kubasa, taong sa patuting day ukra pang marijo dapoy ganas gamay dapoy sa tung murag pizza ite labanos. Labanos. na di sa to na to gihingas nanay Kuan kanang mustasa. mustasa kada bukaw-bukaw na humot man lagi te Ay gabi na na. dapat ay gabi og kuan Karlan. gabi karlan Adi ka tabang gabi og ubi gabi og ubi. Karlan man na dali. Ako lang ga karlan. tunuan ni Ay, ini pa na. Ini balik ano. maglunod nas kamong guys dapat buwad giprito ang mga ipares Dekan ni unggay. Dihurot kay malabihan Japon. Pait. Hindi na natin. Ano ka mong bibigyan ni buwad, bud? Ini yung kape. Tiaw. Na, mo na yung kape na dito. Ano nga yung nag-break ang ito? Arang humutas buwad eh. Arang bali. Bali. Teka sa ting balihan. Kumalita mo ka ng pang kipit-kipit ba? Naman kay. Haman. Tuwa. Abukan. Ako may kipit-kipit na, may kipit-kipit. Kipit-kipit yan. Lami guys. Sus. Gazid. Maniod to na. Kaya di arang lami. Agatong sudan yor. Dapat tilawarin ko ba sa iyo nga niluto ni Ate Ruby kanina. Diyan sa kuan. Arang lami akado. Dapat ijang konyor. Singan na. Butsibut. Di. Chaupan. Butsibut. Kana ba? Chaupan. Sucho na pag di mo pante. Nagtunan din na ang pante. Wala mo tingin ka pante. Lapag ka na. Tay. Gabi. Nalit ka. Ay, kita sa bahay sa dalawa na. Masanay? Sama sa maisa. Iba na as Liza Subirana. Hi, Liza Subirana. Ay, abala ka. Dara ka. Ano po? Teka katambad iyo mo. Napod mangibugno na pod mo. Ikaw te, tapa na to. Di, dala ko. Tiri dala. May. Namaniod to ta guys. Ay, may yung. Kay das Liza Subirana da. Liza. Siguro na. Butero rin sa respondang. Guys, dara guys. Ready to big meat na guys. Dapag ang lubing gikod-kod. Og dapay ubi. Ready to binigmit na ni Ate Ruby. Unsa na nay pilit na nanay? Hindi mo magsaging yung tubig. Gilunod nagsaging og ubi, pilit na pod gilunod. Bugas pelet. Isa na, karawong sa dala. Nang di man kurawon ay. Lagi ka tuloy nagkita ng bilignit. Lunod rin nga na. Didig kuno karawon guys, arong di mo dakot. Unsa na karawang luto na zid. Nanaan nga luto na anak ko. Guys, naluto na among binignit guys. Daskuan, binignit sampurado. Di man po ka to. Puwaman guys kay agnabutang kinugay. Lami inuuni kay des ni agi, des katong nagbinignit mi bayulit man to karon puwa na pod. Mura na na sampurado. Bayulit na unta na anja. Pag-isi nas kinugay ba na buo man. Lubang na nuni, lami nuni kay lubang. Lubang red. Hukad. Init ka jur ba? Sus kay pagka nabubo man ako ag kinugay na ingani na hinuwi wa na mo. Nas pag sentral. Bayulit. Guna na po dahil kinugay man. Ada. Ada maorang ko ana pagkaon gyapon.
Lami no na kay puwa, luban. Guys, magdubdub ko dari guys kareda ang mga sagbot ang dubduban kay nangamatay naman tugi lampasan ni Mariano dari ang halingan kay arong mga pag mga lamok. Tapos to halingan pa na garden ni tire kay arong pa ng mga mananap. Halingan pa na dapat isa daga ban-uban. Kaag buongon. Gikan mi nagkaag binignit guys, arang lami ag binignit. Tara na pa miss gardenan liksi mag dubdub kan Karong way lamok. Lingig sagbot ba karong way lamok. Awa diha kay mas sugban ka diha ron. Ano ra bitaw ko sila do? Ay makagusumbar ko ka. Nalawa ka. Aray. Milk na ko be. Awa kay dakong. Awa ba kay abog? Kanini mo kitutok ang kanima? Siyarog di mo, wag. Lamok. Piti-piti ko kagi. Ag-adlaw mawa. Ang adlaw mawa ko no. Sige lang kag pangaut. Paak na kag lamok. Ma, kamad na kamad to na Yung mga gikaut. Dali, suara ba ni? Daghan nagdahon. Ano mo pati? Lulab tibi. Kaya mo ang ginansa rin. Kanay mong 1 kilo na yung ha? Arong maasuhan ni sila. Kinamunga na. Lagar din. Bye guys. Thank you for watching. God bless.